Aduna na unyay kaugalingong espesyalista ang upat ka provincial hospitals nga gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. 34 ka mga bag-ong migraduar sa residency training sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC ang idestino sa upat ka provincial hospitals nga anaa sa mga dakbayan sa Bugo, Danao ug Karkar ug sa lungsod sa Balamban. Kining 34 ka mga doktor nagtuon sa specialization sama sa OB-GYN, family medicine, general surgery o pagpang-opera ug pediatrics o pagtambal sa kabataan. Aduna usab anesthesiologist. Gikuyugan sila ni VSMMC Chief of Hospital Dr. Gerardo Aquino sa pag-courtesy call ngadto kang Gobernador Gwen Garcia ni adtong Martes, Hunyo 1. Matod ni Aquino, ang maong mga doktor produkto sa practice-based residency training sa VSMMC ug mamahimo na silang makahupot og espesyal nga mga kaso nga mahidangat sa provincial hospitals. Tungod ni ini, dili na mistili padala panganhi sa syudad sa VSMMC ang maong mga espesyal nga mga kaso ug makatabang kini sa pag-decongest sa Vicente Soto. Na ay graduate sa obstetrics and gynecology, internal medicine, anesthesia, general surgery, na pedia. So basically it covers the four major services with anesthesia. So it can help now the provincial hospitals in terms of their cases. Ang maong programa sa VSMMC ug sa probinsya sa Sugbo mooy labing una sa susama nga programa. Niadtong miaging tuig adunay gipirmahan nga Memorandum of Agreement ang VSMMC, Kapitolyo ug Department of Health kalabot sa pagbansay-bansay sa mga doktor ug specialization. Sa maong MOA ang VSMMC ang mutudlo sa mga doktor nga idestino sa provincial hospitals ug ang DOH mooy muhatag sa pondo alang sa programa. So this is really groundbreaking ba? Yes, ma'am. This is a first nga. The first. And we're working together, 'di ba? Different kami local government unya tabang sa national. Uban sa report ni Eleanor Valeros, Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.